Mga igsuon, basin nagtuo mo nga nabanhaw pag-usab si Bungo, katong kalaban ni Cardo. Dili ni si Bungo ang nasa inyong atubangan karon, kung dili si Father George Kahis Jr. kini, no? Kasamtangan nga na-assign karon sa parokya sa Baganga, ako kunuhay ang Kura Barako dito no? Pero basin natingala mo, uy, nganong naman kadri Father, ni sibat siguro ka sa inyo ha? Wala. Death anniversary sa akong papa karon mo nang miuli ko sa amua. Unya kay Domingo man karon mo nang mihangyo ko sa inyong Kura Paroko nga si Father GB o sa inyong assistant vicar, parochial vicar ninyo nga si Father Bird nga mumisa ko dinhi sa inyo ha karon. Kay si Father Bird o si Father GB puros na sila na-assign sa parokya sa Baganga. Mo nang bisan og tuod og di mo ganahan sa kuha karon, wa gyud mo'y mahimo kay ako mangyud ang ming misa karon, no? Mga igsuon, anong lain man mong tinan-awan, no? Nasuko siguro mo. Mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon, kung inyong nabantayan, adunay usa ka buta. Usa ka buta, unsay pangalan sa buta? Ha? Sa mo ning siga man inyong mata, wa mo ka. Si Bartimeo nga minduol o misinggit sa dihang miagi sa Jesus, anak ni David, kaluy iintahon ako. Ug tuod man sa dihang misinggit ang maong buta, nadungog ni Jesus ang iyang ang iyang personal nga panginahanglan sa iyang kaugalingon. Ug giingnan niya ang iyang mga apostoles, tawgas siya. Ug miduol ang buta kang Jesus og nangutana, unsay imong gusto nga akong buhaton kanimo? Og miingon ang buta, gusto unta ako magtutudlo nga makakita pag-usab. Sa ato pa makakita pag-usab, nakakita siya sa una, nabuta siya og buot niya nga makakita pag-usab. Og gipakita ni Jesus ang iyang gahom isip Dios o giuli niya ang pananaw sa usa ka buta. I don't know kung gusto ba mo mahimong buta o dili. Ha? Dili? Nindot kayo ang kanta ni Freddy Aguilar. Unsa kay ito'y title ani ganing madilim ang iyong paligid, hating gabing walang hanggan. Sunod, anyo at kulay ng mundo. Naikots na ko rin, sayo ay pinagkaitan. Sunod, naamo lamang, walang kay balo niya akong katapad. Di ba? Huwag mabahala kaibigan, isinilang ka ng ganyan. Isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. So katong mga buta, di kayo makasala. Kaya kanang inyong mga bata, mga hinawayon kay na ug mga himantayon. Mao na. Pero mga igsuon, mao kini ang nakanindot sa atong Dios. Ang Dios nga atong gisimba, ang Dios nga ato karong giampuan, Dios nga mapasayloon. Kung inyong tan-awon kaniadtong panahon sa panahon ni Jesus, kung aduna gani kay mga balatian, aduna kay diferensya sa imong lawas, they consider it as a great punishment of you against you. For example, buta. Silot ka na sa Dios tungod sa mga sala nga imong nahimo. O gani kaniadto kining mga tawhana, dili ni pwede mo duol sa mga tao, kay kini sila makasasala o makahugaw sila sa ilang isig katao. So sa ato pa, mga sinalikway ang mga taong adunay balatian, mga sanlahon, mga bungol, mga buta. Basta aduna kay apan, gituhuan nila nga kinisilot ni sa mga sala nga nahimo sa imong mga ginikanan ug mga katiguangan og ikaw mismo. Og gipakita sa Dios sa atubangan sa mga tao nga bisan di ay kita mga makasasala, ang buta giuli niya ang pananaw. Mga igsuon, mo kini ang angay natong tan-awon. Sometimes dili ta mo dawat nga mga makasasala kita.
Sometimes dili nato ma-recognize ang mga sala nga atong nahimo sa Dios ug sa atong isig katawo. Ug gani usahay manghambog ta sa atong kaugalingon nga wala tay sala nga nahimo. Remember, we are created by God imperfectly. Walay tao nga perpekto nga gihimo sa Dios. Kitang tanan adunay apan. Gawas lamang siguro kaila ba mong Father Jojo Urbuda? Ha? Murag si Father Jojo Urbuda ragyod siguro ang perpekto. Perpekto man ang iyang pangan. Pero ang iyang pagkatao dili gayud perpekto. Sa ato pa, tungod kay dili ta perpekto, mao kini ang makaangin kanato nga makasala kita. But we have to be aware and acknowledge sa mga sala nga atong nahimo. Kay ang Dios nga naghimo kanato andam sa kanunay sa pagpasaylo sa mga tao nga matinud-anon nga muduol ngadto kaniya og mangayog pasaylo sa mga sala nga atong nahimo batok kaniya ug sa atong isig katawo. Mga igsuon, kung mangutana mo tindog sa Jesus sa inyong atubangan og mangutana unsay inyong gusto nga akong himuon kaninyo, unsa may inyong pangayoon? Mangayo siguro mo eroplano, mangayo siguro mo bagong sakyanan, mangayo siguro mo og dako nga yuta. Mga igsuon, dili kini ihatag sa Dios kaninyo. Mas nindot nga inyong pangayoon muingon kamo, Ginoo, sama sa usa ka buta. Buot ko nga makakita pag-usab. Sa ato pa, gusto ko nga maayo sa akong balatian, tungod kay ang balatian usa kuno kini kasilot sa mga sala nga akong nahimo, aron unta mapasaylo ang akong mga sala. Mga igsuon, mao kini ang labing importante alang kanato, ang kaluwasan sa atong mga kalag pinaagi sa pagpasaylo sa atong mga sala. Kay ang requirement sa Ginoo sa langit dili ang kadako o kadaghan sa kamtangan nga atong natigom sa kalibutan, kundili ang atong limpyo nga mga kasing-kasing samtang nagpuyo kita ni ining maong kalibutan. Ang pangutanan nako ninyo karon, aduna pa bay mga kasakit, mga pagdumot nga nabilin sa inyong kasing-kasing karon? Napabamoy mahinumduman nga mga tao nga dili gayud mawala sa inyong hunahuna tungod sa mga kasakit nga ilang nahimo kaninyo, nga hangtod karon usahay inyo pang maldisyonon, may unta matigbak ning tawhana nga mao'y nakapasakit kanako. Mga igsuon, hinumdumi ninyo ang Dios nga atong gisimba dili madinumtanon. Ang Dios nga atong giampuan mahigugmaon. Busa ang tao nga hangtod karon nagdumot. Kung anaa pa ang pagdumot o kasilag sa inyong kasing-kasing, ako moingon kaninyo, wa mo'y luna sa gingarian sa Dios. Busa, pasayluan ninyo ang mga tao nga nakasala kaninyo. Ayaw pagdumot. Tungod kay ang Dios nga atong gisimba, Diyos nga mapasayluon, Diyos nga mahigugmaon. Kung buot kita nga makasulod sa gingarian sa langit, atong buhian ang mga pagdumot nga nagpabilin sa kanunay sa atong kasing-kasing. Mga igsuon, kung inyong tanawon, bisan unsa kadako sa sala nga nahimo sa tao, ang Dios dili gayud magdumili sa paghatag sa iyang pasaylo. Ug busa, wala tay rason nga dili usab kita mo pasaylo, kay ang Dios sama sa akong giingon mapasayloon. Mga igsuon, manindog kitang tanan ug magiusa kita sa pagpadayag sa atong